Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Shukran. Kagahapon Pebrero 18, 2026, nagdeklara na si Vice President Sara Duterte nga modagan pagka-presidente sa 2028 presidential elections. Kapinduha pa katuig ang paabuton sa mga botante o supporter sa Vice Presidente ay ang piniliay sa Mayo 2028. Sumala ni Senador Bongo, gipangita karon sa mga Pilipino ang gobyerno nga nagtrabaho og TINUD-ANAY nga nagserbisyo sa katawhan. Mao nga nagpadayag na kini og suporta kang Sara para sa 2028 presidential elections. Sumala pa sa senador, buot niya na mobalik na sa normal ang panginabuhian sa mga Pilipino nga mo'y gustong may tabo ni Vice President Duterte. Gikinahanglan sab nga ipadayon ang naandan niya nga panggobyerno nga tapang at manasakit na nasugdan kaniadto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wala sab matarong si Senador Go sa isyong nang gawas gikan sa International Criminal Court nga gitudlo siya nga co-perpetrator sa kasong giatubang karon ni kanhi Presidente Duterte. Kini may kalabutan sa war on drugs sa kanhi administrasyon. Matod ni Go, magpadayon ng iyang trabaho isip senador kay mao kini ang mandato kaniya sa katawhang Pilipino. Kang Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!